Exodo Kapitulo 31. Pagkasabot sa mga buluhaton. Ug si Jehovah nagsulti kang Moses nga nagaingon. 2. Tan-awa, akong gitawag sa iyang ngalan si Bezaleel, ang anak nga lalaki ni Ore, ang anak nga lalaki ni Hor, sa banay ni Joda. 3. O gipuno ko siya sa Espiritu sa Dios, sa kaalam, ug sa salabutan, ug sa kahibalo, ug sa tanan nga paagi sa buluhaton. 4. Sa pagmugna og mga maayong buluhaton, sa pagbuhat pinaagi sa bulawan, ug sa salapi, ug sa tumbaga. 5. O sa pagtiltil sa mga bato nga tumpion, ug sa pagkulit sa kahoy, sa pagbuhat sa tanan nga mga nga nagakalain-lain nga mga buluhaton. 6. Ug ako ani akaron, akong gipili uban kaniya si Aholiab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak, sa banay ni Dan, ug diha sa mga kasing-kasing nga mga makina admanon sa kasing-kasing gibutang ko ang kaalam aron pagabuhaton nila ang tanan nga gisugo ko kanimo. 7. Ang balong-balong nga pagatiguman, ug ang arka sa pagpamatuod, ug ang halaran sa pagpasiguli nga naa sa ibabaw niini, ug ang tanan nga mga kasangkapan sa tabernakulo. 8. Ug ang lamisa, ug ang iyang mga galamiton, ug ang lunsay nga tangkawan, uban ang tanan nga mga galamiton niini, ug ang halaran sa insenso. 9. Ug ang halaran sa halad nga sinunog, ug ang tanan nga mga galamiton niini, ug ang dulang, ug ang tungtunganan niini. 10. Ug ang maayong pagkabuhat nga mga bisti, ug ang balaan nga mga bisti alang ka nga Aaron nga saserdote, ug ang mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki, sa pagkalagad sa katungdanan sa pagkasaserdote. 11. Ug ang lana nga igdidihog, ug ang insenso sa mahumot nga panakot alang sa balaang dapit, sumala sa nga tanan nga gisugo ko kanimo pagabuhaton nila. 12. Og si Jehovah nagsulti kang Moses nga nagaingon. 13. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa pagkamatuod magabantay kamo sa akong mga adlaw nga igpapahulay, kay kini mao ang usa ka timaan sa taliwala nako ug kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan, aron kamo mahibalo nga ako mao si Jehovah nga nagabalaan kaninyo. 14. Tungod niini pagbantayan ninyo ang adlaw nga ipapahulay, kay kini balaan alang kaninyo ang mga pasipala niini sa pagkamatuod pagapatyon gayud siya, kay bisan kinsa nga magbuhat og bisan unsang buhata nga pagahimuon niining adlaw kadtong kalaga, pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. 15. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw sa balaan nga ipapahulay, balaan kang Jehovah bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buluhaton sa adlaw nga ipapahulay siya pagapatyon gayud. 16. Busa ang mga anak sa Israel managbantay sa adlaw nga igpapahulay, sa paglihi sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan, alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. 17. Ug kini mao usa ka timaan sa taliwala nako ug sa mga anak sa Israel sa walay katapusan, kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehovah ang langit ug ang yuta,
ug sa ikapito ka adlaw mipahulay siya og nahamuot. 18. Gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahubad na siya sa pagpakigsulti niya kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios.